Segala sa mahaduk sa anak o sa Espiritu Santo, ang kalinaw manaaka ninyo. Mga iksuon, ani anak kita sa ikaduhang Domingo sa Pasko sa Pagkabanhaw, ang Divine Mercy Sunday. Atong pangayoon sa Diyos ang iyang pasaylo alang kanato sa tagsa-tagsa kanato sa atong pamilya. Ug atong sudon ang panawagan sa Kaobispuhan sa Pilipinas. Atong pangayoon gikan sa kaluoy sa Diyos nga iyan ang tapuson kining pandemya nga atong giatubang karon ang COVID-19 ug ang iyang variants. Mangayo kita. Dungop kita kay maluloyon ang Diyos. Para mahimo kitang andam sa pagsaulog ng atong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyang to kita sa Diyos nga makagagahom sa tanan ug pasaydoon sa atong mga sala ug danon kita ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Tagadai kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Heso Kristo, buktong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Heso Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita, O Diyos sa kaluoy nga walay katapusan, dining bagong pagsaulog sa Pasko sa Pagkabanhaw, imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan. Dugangi ang grasya nga imong gihatag kanamo, aron makamatngon kami pagayo sa bahandi sa bunyag, nga naghugas kanamo sa Espiritu, nga nagpakataw kanamo pag-usap, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini ang mga pangayo pinagi sa among Ginoong Heso Kristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pundok sa mga magtutuo, usara sa huna-huna ug kasing-kasing. Ug wala kanilay miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan. Kundili nag-ambitay silang tanan sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles
nagsaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus, ug ang Diyos nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan. Kadtong may mga uma o mga balay nagbaligya ni ini, ug ang halin gitugyan nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles sa tag-satag sa kanila, sumala sa ilang gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo ang iyang gugma walay katapusan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha sila nga madlukon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo ang iyang gugma walay katapusan. Nagkalisod-lisod ako ug nasukamon, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo, ug siya kanhi ang akong manluluwas, ang malipayong singgit sa kadaugan diha sa mga tulda sa matarong. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo ang iyang gugma walay katapusan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo gihimo kini kay bulungan kini at tubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya dinhi niini. Salamati ang Ginoo kay siya maayo ang iyang gugma walay katapusan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Ang nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, anak sa Dios, ug ang nahigugma sa usa ka amahan nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Dios kun higugmaon nato ang Dios ug tumanon ang iyang mga sugo. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo, ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan, ug gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Maoray makabuntog sa kalibutan ang mituo nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Ang mianhi mao si Hesukristo, ug nailhan ang iyang pag-anhi pinaagi sa tubag sa pagbunyag kaniya ug sa dugo sa pagkamatay niya, ug dili sa tubig lamang kundili sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mismo misaksi nga matuod kini kay ang Espiritu kamatuoran man. Ang pulong sa Ginoo. Thank you.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkagabii na niadtong Dominguha, nagtigom ang mga tinunan sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan, kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha sa Jesus sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinunan sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus mingon kanila pag-usab, "Mainyo unta ang kalinaw." Ingon nga gipadala ako sa Amahan, "Ako usab nagpadala kaninyo." Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila ug giingnan, "Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tawo, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala, dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon." Si Tomas, nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, "Nakita namo ang Ginoo." Si Tomas mingon kanila, "Gawas kun makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo." Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan. Apan mitungha si Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Unya miingon siya kang Tomas, "Tanawa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha." Si Tomas miingon kaniya, "Ginoo ko ug Dios ko." Unya mingon sa Jesus kaniya, "Mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan ka tung mutuo bisan wala makakita kanako." Ug daghan pang mga milagro ang gibuhat ni Jesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala mahisulat nining basahuna. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios. Og pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabilin sa pagtindog. Isong pari, mga relihiyoso, mga kaigsunod ni Kristo, malipayong fiesta ka natong tanan. Happy Divine Mercy Sunday. Nganong ato magyud nga gipaabot kini? Dako natong pagpaabot nining adlaw ang Domingo sa Diyosnong Kaluoy. Matud pa sa Congregation on Sacred Worship nga mao ang kongregasyon dito sa Vatikano kabahin sa liturhiya sa simbahan, kining Divine Mercy Sunday
usa ka kanunay nga pagdapit sa mga Kristiyanos sa pag-atubang sa mga kalisdanan ug mga pagsulay gamhi aguman sa kalibutan sa umaabot nga mga katuigan. Gisulti kini sa atong Santo Papa, Papa Juan Pablo II ni atong May 23, year 2000, the Great Jubilee Year 2000. So, buti pasabot ni ini kining pagdapit sa pagdangop sa kaluoy sa Dios is a perennial invitation. Padayon nga pagdapit ka nato. Unya, magsalig na sa Dios nung panhabang. Tuod man, ani akita nining panahon nga nagkinahanglan tagdakong panhabang gikan sa Ginoo. Ani akita nining panahon kanus-a nagatubang kita sa dakong kalisdanan sa pagsulay tungod nining coronavirus. Kini nagdala sa hulga sa sakit ug kamatayon. Nakabalda kini ug dako sa atong panginabuhi ug sa atong kinabuhi. Gani, nakadawat kitag panawagan gikan sa presidente mismo sa Catholic Bishops Conference of the Philippines, si Archbishop Valles. Pipila ka adlaw gikan karon, nagpadala siya og sulat kanamong mga kaobispuhan ug mingon siya nga maghimo kitag hinugpo nga pangaliya ngadto sa Dios dong kaluoy sa Ginoo niining Dominguha. We make a collective plea to the Lord nga unta matapos na kining pandemya. Nga unta matapos na kining pandemya nga nagdalag dakong kasakit o kalisdanan sa daghan natong mga katawhan. Busa, mo ka na ang atong dako nga intensyon nining atong Santos Kamisa karon sa Tibuok Diocese o sa Tibuok Nasod. Mangayo kita sa kapasayloan sa atong kaugalingong mga sala, kapasayloan sa atong pamilya, o naunta kaluyan na ang atong nasod. Gikan niining mao nga kalisdanan. Grabe ang mga panghitabo ilabi na sa NCR dito sa Manila o Silingan ng mga probinsya. Atong ilakip sila sa atong pag-ampo karon. Bisan pa kung kita mismo nag-atubang niining mao nga hulga. Unsa man ang atong gisandigan niining mao nga pagsalig sa Divine Mercy o pagdagop sa Divine Mercy? Gideklarar ni kanhi John Paul II, karon St. John Paul II na, kining ikaduha nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, isip Domingo sa kaluoy sa Dios. Apan, ang sinugdanan yun niini 65 years before, 65 years before 2000, gimando na sa atong Ginoo ngadto kang Faustina Kowalska, usa ka madre nga mao'y gitugahan nining mao nga mensahe dito sa Poland. Matud pa ni Saint Faustina, kay nasanta naman ni siya karon, matud pa ni Saint Faustina, ang Ginoo miingon kaniya, on that day, the second Sunday of Easter, on that day, all the divine floodgates through which graces flow are opened. Let no soul fear to draw near to me, even though its sins be as scarlet. Ngabot ipasabot ni anang adlawa ikaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, ang tanang Dios nun nga mga pultahan, ang tanang Dios nun nga agianan o bahaan sa mga grasya pagabuksan. Wala untay kalag nga mahadlok muduol kanako, bisan pa kung dako kaayo ang iyang sala. Pagkanindot mga kaigsuunan nga imbitasyon sa Dios alang kanato, kay bot gud niya nga maluwas kitang tanan. Ngano man nga gipili sa Ginoo kining ikaduhang Domingo sa Kwaresma isip Divine Mercy Sunday?
Kini tungod kay ang kaluoy sa Dios ug kapasayduan sa mga sala, bunga man sa pag-antos, kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ug mao kini ang mahitabo sa Semana Santa, dili ba? Sa Semana Santa, atong gisaulog ang dakong misteryo sa Pasko, sa pagkabanhaw. The Paschal Mystery. Unsa man ang Paschal Mystery? Ang pag-antos, kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ug ang bunga ni ana mao ang kapasayloan sa atong mga sala. But ipasabot nga walay sala nga dili mapasaylo sa Ginoo kung kita maghinulsol ug mangayo ug pasaylo gikan kaniya. So ang nahitabo nga misteryo sa Semana Santa namunga ug kinihugot nga konektado sa kaluoy sa Dios. Buka na kung kabantay mo ang mga pagbasa dining Dominguha, konektado gyud sa kaluoy sa Dios. Panagdiitan sa Ebanghelyo nga atong nadungog karon sigo ni San Juan, ang nabanhang Hesus nagtudlo sa iyang mga tinun-an kabahin sa kapasayloan sa mga sala. Mingon siya, una, dawata ninyo ang Espiritu Santo. So buti pasabot nga trabaho gyud sa Espiritu Santo ang katumanan sa gisaad sa atong Ginoong Hesus Kristo nga kapasayloan sa atong mga sala. Ana ang Espiritu sa Dios. Sumingon siya, dawata ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Sumo kini mga kaigsuonan ang sukaranan sa atong sakramento sa kumpisal. Kanang mangumpisal ta, tagaan ta sa kapasayloan sa atong mga sala, salig yuta nga gipasaylo yuta kay moog yun ni ang basihana ni ini, ang panaad sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ang ilang mga sala mapasaylo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Whatever is bound on earth shall be bound in heaven. Whatever shall be loosed on earth shall be loosed in heaven. Huwag mo kini ang sukaranan sa sakramento sa pagpakihiuli, ang sakramento sa kumpisyon. Mo kini ang gahom sa sakramento sa pagkumpisal. Gitawag kini nga sakramento sa kaluoy sa Dios. Si Pope Francis midapit kanato sa pagdangop gyud niining mao nga sakramento. Mingon siya, we are all sinners. Makasasala kitang tanan, but God heals us with an abundance of grace, of mercy and tenderness. So pagkadaghan gyud nga gibubo nga grasya sa Dios kanato aron mabalik kita kaniya. Gidapit kita sa pagbalik sa Ginoo tungod kay pagkadako sa iyang pagmahal kanato. Ato ning gibalik-balik, wala pa ang Semana Santa, hangtod na nga ang Semana Santa ang dakong gugma ug way puas nga gugma sa Dios alang kanato. Ug kini mao ang atong baruganan na nagsalig na sa kaluoy sa Dios tugot sa enda kung gugma kanato. Apan kinahanglan po ni response gikan kanato. Nga mabalos po tao gugma tugot kay ang gugma is a two-way street. Usaman kini ka relasyon. Ug matod pa sa sulat ni San Juan sa ikaduhang pagbasa kanato, atong dadungog ang pagdapit kanato sa pagbalik sa Dios, balik na kita sa Dios, balik sa paghigugma sa Dios. Apan sa unsang paagi, sa unsang paagi man nga kita mahigugma sa Dios. Simple kaayo. Apan disod buhaton, unsa man kana, tumana ang sugo sa Dios. Mao ni ang giingon sa ato ikaduhang pagbasa. Ang ilhanan di ay sa paghigugma sa Dios mao ang pagtuman sa iyang sugo.
Unya sa unang pagbasa, sa buhat sa mga apostoles, atong nadungog ang konkreto usab nga pagmahal sa Dios. Kay wala may maingon nga nahigugma siya sa Dios apan dili siya mahigugma sa isig ka tawo. So atong nadungog sa unang pagbasa gikan sa buhat sa mga apostoles, ang unang mga Kristiyano nga napuno sa Espiritu sa Dios, nagminahalay, nagtinabangay ug nagsaksi sila sa dakong gahom. Matud pa sa buhat sa mga apostoles, uban sa dakong gahom nagsaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Ug kay gipanalanginan man sila pag-ayo, walay usa kanila nga nagkinahanglan. Ug kay usa ra man ang ilang huna-huna ug kasing-kasing ni atong tugura, nagambitay silang tanan. Ang ilang kaluoy sa usag-usa, nagandam kanila sa pagpaambit sa ilang bahandi sa unsay anaa kanila ngadto sa isig ka tawo. Nagpaambit sila sa ilang bahandi sa usag-usa ug ang bunga niini walay nagkulang kanila. So ato unta kana nga hinumduman ug katunan ilabi na sa atong panahon karon sa daghang panginahanglan. Sa unsang paagi man nato badawat ang kaluoy sa Dios. Kay matud pa ni St. Faustina, ang description kuno sa kaluoy sa Dios is an ocean of mercy. Can you imagine dahong dagat sa kaluoy sa Dios? Sa unsang paagi man nga kita makakalus gikan ining dahong dagat sa kaluoy sa Dios? Matud pa sa diary ni St. Faustina, "The graces of my mercy are drawn by means of one vessel only, and that is trust." Trust. Buday nga moingon kita sa pag-ampo nato, "Jesus, I trust in Thee." So importante dai nang trust. The more a soul trusts, the more it will receive. Matud pa sa Ginoo nga to kang St. Faustina, so dili dai ta magduda, okay, suunan, the more that a soul trusts, the more it will receive. Bisan pa unsa kadako ang atong sala, the more a soul trusts, the more it will receive. Ang grasya sa akong kaluoy adunay usa lamang, kakausanan, kakalusanan. Kini mo ang pagsalig. Kung dugang pang musalig ang usa ka kalag, dugang usab ang kaluoy nga iyang madawat. Busa mga kaigsuunan, salig kita sa kaluoy sa Dios, salig kita sa kapasidad sa Dios sa pagmahal o pagpasaylo kanato, bisan pa man sa atong dagkong kasalanan. O kinsa gani ka tong nakadawat sa kaluoy sa Dios, gidapit nga mahimong instrumento sa kaluoy sa Dios ganto sa uban. Wa nga dili nato kalimtan ang basic ayo A B C of the divine mercy. A stands for ask for mercy. Ask for mercy. B, be merciful. And C, completely trust. The ABC. Ask for mercy. Be merciful and completely trust. Nagatuo kami sa usa ka Dios, amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag, matuod nga Dios ikan sa Dios ka matuod, gianak dili binuhat usa kinaiya sa amahan, pinagi kaniya nagahimo ang tanan. Tugod ka natong mga tao o alang sa atong kaluwasan, may kanaog sa gikan sa langit,
sa dalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tugot ka nato, gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o naglingkod sa tuo sa Amahan. Ubalik siya nga mahimayaon aron pagkukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan o sa Anak. Dungan sa Amahan o sa Anak. Gisimba siya o gihimaya. Og misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko, kasimbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayduan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pakabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot ng kalibutan. Amen. Dili sama kang Tomas, kita, mao katong wala makakita, apan mituo. Ug tungod kay mituo man kita kang Hesus nga nabanhaw, masaligon kitang pagmag-ampo alang sa uban ngadto sa Dios, kay siya mamati gayod ug maluoy gayod. Ug mingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahang Katoliko motubo pinaagi sa mapadayunong pagsangyaw sa kang Kristong kadaugan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang kalinaw ni Kristo mutuhop sa mga kasing-kasing ug huna-huna sa mga pangulo nga nagkabingkil, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 makabaton na ug hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga matuohon nga nangamatay, mabanhaw na aron mo ambit sa mahimayaong kinabuhi sa ilang nabanhawng manunubos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Ngayo kita sa Ginoo nga unta tapuson na niya kining maong pandemya nga atong giatubang karon sa COVID-19 and variants, ug unta walay na mahimong babag sa mabungahon ug hingpit nga vaccination program alang sa kaluwasan sa atong katawhan ining maonga sakuna. Bagampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Pagkagagahom nga Amahan, ang imong anak na banhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi, dawata ang mga pag-ampo nga among gipadangat ganha kanimo sa iyang ngalan, kaysa mauman ang sinugdanan ug ang katapusan nga nagapuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen.
Ngayon gusto mong pagambo ka morang kiniakog inyong sakrifisyo dawato ta sa Diyos ng makagagahong satanan. Dawata o Ginoo mga halat sa imong katawhan o sa mga bagong binunyagan aron ang mga nabag-o sa ug ang mga nabag-o na pinagi sa bunyag o sa pag-ila sa imong ngalan makadangat unta sa mga kabulahanan nga way katapusan kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan Diyos nga tunhay makagagahong sa tanan. Angay matarong gayod nga magmadipayon kami sa pagdayig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod ni ining adlawa, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon. O sa pagkamanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tugod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkamanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyo pag-awit sa imno sa imong himaya, ya sa wayhuno nga pag-ingon. Santos gid ikaw, o Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kinialang ka namo. Galawas sa dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikwasa upan. Mipasalamat ka nimo, mipikas og mihatag ni ini. Ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-an. Kay kini mao ang akong lawas, ngay tugyan lang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, bikwas siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usa. Mihatag nining at to sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini, ug Panginoong kamong atanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula lang kaninyo, pagalang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Thank you.
Paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalat kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon, nga moatubag maalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Hulito among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, o amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesu Kristo, imong anak. Inaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga haamahan. Diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Turmagampo kita sa amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga nasa langit, pagdaigon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo-a kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunduan luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamo, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo ang among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan. Uksibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, o kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Kaanaw sa kaninyo. Karon ati pakitang atong pag-inig suunay. With this mingling with the body and blood of our Lord Jesus Christ, bring eternal life to us who receive it. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Ani ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, bulahan katong gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. May the body of Christ give me everlasting life.
Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, itugot nga ang gahom sa among pagkalawat dining Pasko. Magpadayon ta sa kanunay din sa among mga kasing-kasing. Kiniamog ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Dunot sa hangyo sa atong CBCP President, maghiusa kita sa tibuok nasod sa pagpangayo ngunta matapos sa kining pandemya. Palihog pangluhod, umagampo kita. Uratso Imperata, alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Maluluyo na po ang urong amahan, bidangup kami kanimo sa among panginahanglan, nangayo sa imong padalipod batok sa sakit nga COVID-19, nga mihasi karon o gani mikalas na o mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong mahigugmaong pagtagad o sa imong makaayong gahom. Wag tangang among kahadlok sa sakit o kamatayon. Hulipi ang among paglaom o liguna ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tao nga gitugyanan sa pagpangita o tambal niini nga sakit. Aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Pandalangin niya ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas aron padayon sila nga mag-alima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo o kamaluluyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas o huna-huna, kusog sa ilang tahas sa pagpangalagad o panaripdi sila batok sa mga sala. Nagampo usab kami alang sa mga naigo nini nga sakit nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panaripdi sila nga nag-amuma kanila. Ihatag ang dayon nga pagpahulay kanila nga mitaliwan na. Hatagi kami sa imong grasya ning panahon sa kalisdanan aron padayon kaming magbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among kaikag o pagkamaluluyon sa usag-usa, magpalingkawas unta kanamo sa kalisdanan karon o magdala kanamo sa pagkakabig o kasantos. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi o hari uban kanimo o sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Ubo sa imong panalipod o santos nga inahan sa Diyos, nagadagop kami ayaw tamaya ang among mga pangaliya. Hinunua luwasa kami sa mga katalagman o mahimayaon og bulahan nga birhen. Amen. O mahal nga Senyora, kaayuhan sa mga masakiton, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Catalina di Alejandria. Ug karon tungod kay Divine Mercy Sunday man, gihatagan kita sa indulhensya plenaria alang ni atong nagsimba karon. Ug aron mahimo kitang andam atong sundon katong mga kondisyones. Una, ang pagkumpisal. Apan tungod kay wala man kita'y kumpisal, kung wala ta makakumpisal tungod din ng COVID, mangayo ta sa giingon sa Santo Papa nga perfect act of contrition. So atong iampo kining akto sa paghinulsol. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagdawat dining indulhensya kag gitagana sa Dios pinagi sa iyang simbahan alang kanatong tanan. Ug wingon kita sa kinasingkasing gayod, Ginoo, kaluyi kami. Ikaw ang nagpadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluyi kami. Ikaw ang mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluhi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluhi kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaydoon sa ato mga sala ug danon kita ngadto sa kinabuhing dayon. Ug human sa gitawag og perfect act of contrition o pagkumpisal, mao ang pagkalawat. So nangalawat naman mo niining santos gamisa, mo ka na ikaduha nga kondisyon.
Ikatulo mo ang pag-ampo alang sa katuyuan sa atong Santo Papa. Busa, atong usbon katong kredo nga mao ang atong baruganan. Pahinungot sa atong Santo Papa, ug mingon kita, nagatuo ako sa Dios, Amahan, makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak kabugtong Ginoo nato, ug ipanamkon sa dalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, bikunsad sa mga binatay, sa ikatulo ka adlaw, dabanhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya, aro pagukom sa mga buhi ug sa mga binatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga nasa langit, pagdaigo ng imong ngalan, mubot ka namo imong gingharian, matuman na imong pagbuot din sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo, bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Hesus. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Diyos nga pinaagi sa pagkabanhaw sa iyang bugtong anak, naghatag kaninyo sa kaluwasan ug sa pag-anak, pagkaanak nga sinagup, maglipay unta kaninyo sa iyang panalangin. Amen. Ugikan kaniya nga nagtubos kaninyo, dadawat ninyo ang gasa sa tunhayng kagawasan. Sa iyang kamanghihatagon, mahimo unta kamong takos pag-uban kaniya sa iyang pagpanunod sa langit, nga mao ang kabilin nga way katapusan. Amen. O kamo nga nangabanhaw diha sa bunyag, kay nagtuo na kang Kristo, mahimo tang takos nga mahiuban kaniya dito sa puloy-anang langit nun, pinagi sa pagpuyo karon sa matarong nga kinabuhi. Amen. Manalangin ka ninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasaulog na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Pasalamatan ta ang Diyos, ay ang dakong kaluoy alang kanatong tanan.